Sa laing balita, negosyante sa Boracay, may bitbit siya matrabahante paingon sa dakbayan sa Lapu-Lapu aron padayong makapanginabuhi. Sunod buwan, ablihan pagbalik ang isla. Kumustahon nato kung giunsa nila pag-survive sa krisis sa gibiyaang isla o ang ilang kahigayunan sa isla sa Mactan. Ano yung report? Sila mga trabahante sa usa ka water sports business nga ana sa Barangay Agus, Lapu-Lapu City. Daghan kanila gikan sa Boracay nga gikuyog silang amo human nasiradaan ang isla. Usa kanila si Alfie Maming kinsa mipadayag nga mingaw man tungod kay layo ang iyang pamilya apan kinahanglan niyang manginabuhi alang kanila. Malaki sir yung provision ng pag-close ng Boracay. Maraming nawala ng trabaho yung mga Mabuti nga kami dito nasa Manibos sa Cebu. Suma sa tag-iya nga si Milky Maming nga iyang gisiguro nga dili makulban o kaldero ang mga tawo nagsalig sa iyahang negosyo busa. Iya silang gidala sa pagtukod nila og branch diha sa Lapu-Lapu City. Maganda naman yung operasyon nung bukas pa yung Boracay. Then nagkataon lang talaga na gustong linisin ng ating presidente. So actually maganda naman yung kinalabasan. Bisan og moabli pagbalik ang Boracay, magpadayon ang gisugdan nilang patigayon sa Sugbo. Hinuon, mubalik ang ilang mga trabahante sa gibiyaang isla. Papasalamat din talaga ako na nagkaroon kami ng branch dito sa Cebu before nangyari yung closure ng Boracay. So at least mayroon kaming sources kahit papano at nakakatulong kami sa mga staff. Dala nila ang ilang mga kahimanan sama sa helmet diving nga paborito sa ilang mga kliyente. Ganin abda namong kining grupo sa mga turista nga misuway sa helmet diving. Gisawom nila ang dagat o gipakaon ang daghang mga isda o gitawag nga feeding. How do you find Lapu-Lapu? Is it beautiful here? Oh. Beautiful. Beautiful? Oh yeah, beautiful. Jowa? Yeah. Man! Ang chairman sa Committee on Tourism sa Barangay Agus miingon nga midaghan ang mga turista sa mga beaches sa ilang barangay sukad gisirada ng Boracay. By monitoring sa LGU sa DNR, so far ang ato ang kadagatan is 100% diri sa Barangay Agus, limpyo gayod. Nagpasalamat ang negosyante ug ang iyang mga trabahante sa kahigayunan nga makanegosyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Naglaom sila nga hingpit nang malimpyuhan ang Boracay Island.